Ang atong unang pagbasa nag-emphasize nga buhaton gyud nato ang maayo ngadto sa atong mga isigkatawo. Kumusta man rong inyong gibuhat sa inyong isigkatawo, maayo o dautan? Ang inyong gibuhat sa inyong mga anak, kumusta man, maayo o dautan? Ang inyong gibuhat sa inyong silingan, matod pa diri sa unang pagbasa sa kuan man ni Book of Proverbs, ingon kanang nisalig baya na nimo imong silingan, mao bitang nipuyo na dool sa inyo nya imo pagyung maritison, imo pagyung kuralon ang agianan, imo pagyung ipaagi ngadto ang imong kanal nga maglapok na lang noon ang ilang lugar. Maayo ba na? Maayo, dili? Kanang imong sakyanan anha nimo i-parking sa karsada nga inyong agianan, kanang public nga karsada, maayo na, dili? Kibawom diay mo. Mao na pagbuhat gyud maayo, ngano man masuko gyud ang Ginoo basta magbuhat tag dautan. Tungluhon ang atong kaugalingon, apil na kuno ang atong pamilya. Tinuod biya gyud na, mga igsoon, labi nag ang ginikanan mga buangon, mutakod gyud na sa pamilya, sa iyang mga anak. Karong bag-o, perting pinatyanay dinhi sa Liloan, naay gipusil, naay gidunggab. Ang inana ba? Kinsa kay gatudlo ang mga tawhana, no, nga mo pusil kag imong isig katawo, mo dunggab ka? Kinsa gatudlo ana? Di gyud mahitabo nga ang Ginoo mo'y nagtudlo ana. Kanang makigubat ka sa imong isig kanasod, haron lang gyud kunuhay ilhon ka nga murag ikay powerful nya, mugasto gyud minilyon, binilyon, trilyon pagani para lang gyud pagpatay sa imong isig katawo. Grabe, ano? Maayo pa ka ng buhata? Hindi man mo mutingog. Sama ang abortion, ana. Anang imog yung patyon ba? Imo naman ang isig katawo, ang inahan usa ka tawo. Ang anak nga naastian usa na sa nakatawo. Nya imong kumoto ng imong isig katawo para mamatay, salig lang ka kay kusgan ka, nya kana diha way kalaban-laban. Oh, maayo pa kana, dili? No, mao na. Kanang buhat nga maayo, nagihisgutan gani sa atong salmo sa tigingon, ang nagbuhat og matarong magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo, magpuyo diha sa langit sa gingharian sa Ginoo ang magbuhat og maayo. Nindot kay na siya nga instruction, kay ngano man kana magong buhat nga maayo, inighimo nato ana, ang unag yung mahitabo, kita nga nagbuhat og maayo malipayon. Mao gyud timan eh. Magbuhat gani kag dautan, ang unag yung impact ana, ikaw nga nagbuhat og dautan mawa dayon imong kalipay. Nilingi ay mong tupad. Hinaunsa man karon, malipayon o dili? Sige, kanang di mulingi, klaro kay na di gina malipayon. O, di ba? Kung di ka malipayon karon, gabuhat kag dautan. Kay magbuhat kag maayo, malipayon ka, sama pananglitan sa gibuhat ni San Roque nga nagpapriso ra siya, wa ra gid siya mosulti nga ako ning balay, gipriso siya siyang uyuan sa ilalom sa ilang underground ba to, ilang tong budiga nya, hangtod nga namatay siya didto. Maayo man tong buhata aron dili ang iyang uyuan madisturbo. Malipayon siya ditong namatay. Si Kristo naghalad siyang kaugalingon aron ta maluwas, maayo man na. Mao tong wa gyud siya sakiti, o gisakitan man pero wa gyud siya mawad-i sa kalinaw o gugma. Kay maayo man gud ang iyang gibuhat. Asway o kurala ng agianan sa inyong silingan. Kurala ba? Tanawa, di ba hasta ikagabi magyaw-yaw ka. Kay ibas man ka di sa social media. Magsikag yun, mura sa mug na ayuta. Na, buot mo na ako nang yuta. Bisag ikara mo sa gayaw-yaw ka, mura kag buang, nya imong naong bugat kaayo. No? Hoy, tubag. Mao na siya. Awa di mo kasuway mo. Sorry kayo ha. Kanang pagpalit og slot, maayo na, dili? O tanawa nang namalit og slot, 100% pulos gyud malipayon. Kay ngano man, nabati na nila ang gingharian sa langit nga misod sa ilang kasing-kasing. Naa bitay ning comment nako, ingon siya nga, "Pader, ay sad kayo na palabi diag paniguro eh, kanang moingon ka ang mopalit og slot malangit. Unya og kriminal na. Unya og makasasala na, malangit eh tungod lang anang imong slot. Ay sa kay palabi eh," giingnan ko. Nakaana sa ko, tinuod no mo tan ingon ko sa Ginoo, "Lord, sayop ba to akong pag-ingon nga ang mopalit malangit?" Nya pagpamalandong nako, mao ni ang resulta. Ingon ang Ginoo, dunay nipalit nga wa mo palit, naa say nipalit nga nipalit. Nakasabot mo? Wa no? Ah. Insiya ang meaning anang ingon nimo mupalit malangit, mupalit gani kag slot sa ato pa ni donate ka sa simbahan, dunay change of your heart nga imbis nga imong gamiton kanang maong kwarta para sa imong kaugalingon, imong gipaambit ngadto sa simbahan. Di sa ato pa ni share ka, ni share ba kay ang kanang mga dautan, ako man gini, ako imo ning ilogon, patyon tagyog ka ana. Pero kung ni share na ka ya, tinuod gyud kang ni share, ang imong kadautan na usab. Di ba niingon si Propeta Ezekiel, ang tao nga purtig yung dautan na ana, dautan kay siya, nya sa kaulahian nakaamgo siya og nagbuhat og usa ka buhat nga maayo. Unsa may buhatos Ginoo? Iya kunong papason ang tanang dautan og malangit siya tungod atong usa ka buhat nga maayo. Ug ang tao sa kuno nga buutan, buutan gyud kayo, buutan ug may desisyon gyud nga magbuhat og dautan, kalimtan sad sa Ginoo ang tanan niyang buhat nga maayo ug ibanlod siya sa impierno. Nana Ezekiel chapter, wa ko kaybaw. Abasahan ninyo. Chapter 18 man siguro na. Oh, ana. Nya niingon pagid ang gisumpayan pagid sa Ginoo. Nya moingon mo nga unfair ang akong pamaagi, dili makiangayon. Hay may dili makiangayon ang inyo ug ang ako. Mao na yon ang Ginoo. Ang tawo nga dautan nya magbuhat og maayo, dili day na nimo tan-awon nga makaluwas na niya. Unya ang taong buutan, bidesisyon gyud nga magbuhat og dautan, dili day na insulto nga rinako nga mao ang gahatag niya sa maayo. Nya di gina nimo silutan. Mo na ingos Ginoo. Tutok ba mo nako? So mao to siya ang nipalit og slot. Dunay change of heart. Pero doon na siya nipalit og slot nga niingon, mopalit ko kay para ko balangit, pero padayon gyapon ko sa akong gibuhat nga dautan. Oy, mao na ning giingos Ginoo, ang inyong baba nagdaig kanako, ang inyong kamot nagpalit og slot, pero ang inyong kasing-kasing halayo kanako, wa nay kapuslanan. So wa gito siya mopalit. Unsa man to siya? Nangilad. Nangilad ba? Nya mailad ang Ginoo, nga ang tan-aw sa Ginoo ang kasing-kasing man og way change of heart. Kining inyong simba-simba dinhi para lang gyud mangayo kay birthday ron ako. Nya sige lang gyapong dumot sa imong silingan, wa lang gyapong kamutagad, daw lang gyapong kay kanang imong yuta, dili ni magsilbi oy. Bisan pagluhod pa kagikas pultahan nga rituyok pa ka diri sa altar ngadto, nya igabot didto kusmod gyapon kay kagnaong sa imong bana or sa imong asawa kay galagot ka, di nimo epekto. Way kapuslanan ang pagsimba. Mao na ang mopalit siguro jud kong malangit, pero siguro nga nipalit mo tungod sa inyong gugma sa simbahan. Ha? Dili pamuhunan, dili mo ingon palit ko kay para mudaghan ni akong negosyo, mudaghan ni akong halin, buangon ka. Ayaw ana. Nagnegosyo na kahinoon. O sana ako sad pare, magsige sa ko maligya kog slot para dako ning halin. Dili oy. Ang nasa kong kasing-kasing maligya kog slot para mopalit sila, matukod ning kumbinto, kaayuhan ni dinhis parokya. Ako lumalabay ra. Ako mga few years from now wa na ko dinhi. Ana, pero kanindot unta kung ang parokya dunay magamit para sa sunod nga mga kaparian nga moanhi dinhi ug katawhan magpadayon ang ilang paglambo. Di na maayo nga tumong. Maayo dili. Palit na mo. Mao na ingon si Kristo, ayaw tagui ang inyong kahayag. Kanang inyong kwarta, i-share na. Ayaw tagui. Magunsa man og dako na kag kwarta, pero kangit-ngit ang naa sa imong kinabuhi. Kay ang imong suga, ang imong maayo, wa nimo gipaambit. Tanawa ra ning suga, ah? Kana. Ang ila anang lana, dias ilawom. Dias ilawom. Ilang gi pakita. Kana to mga suga des babaw, ang ila anang power, di makita to alawom sa kisami, pero ilang gipadanag. Tanawag mapunder na. Unsa may buhaton nato? Ah, ipasaka din ng Brad Titing. Brad Titing, ato electrician ba? Ilisi na, kay wa na magsiga. Mao na ingon si Kristo. Kamo nga dili mo paambit sa inyong kahayag or sa inyong maayong buhat, bisan pa ang jutay nga inyong giisip nga inyo, kuhaon pa. Oh. Kamong ni aron dinhi ni simba, nya di gyud mo palit og slot o kamong naminaw, di gyud mo palit og slot. Hasta pa ang inyong kaugalingong gamay nga gitawag og kalipay, kuhaon pa. Pero paghatag mo maayo sa uban sama ng pagpalit og slot dinhi simbahan, ang inyong gamay nga bahandi punan pa. Kay matod pas Ginoo, ang naay iya dugangan pa. Apan ang way iya, bisan ang jutay nga iyang giisip nga iya kuhaon pa. Ah, tinuod gina. Tanawa oh, ayaw ihatag ang imong pasaylo sa imong bana. Di ba bisag ikaw na lang usa, wa na diha imong bana, kusmod lang yapong kag naong. Na, sakto? O parehara sa na ang bana, ayaw ihatag imong pasaylo sa imong asawa. Di ba bisan pag tuan na kagadugdog na kaglaing babae kay mag-enjoy ko no, kusmod lang yapon kag naong. Nganuman, gikuha ang imong jutay unta nga kalipay. Ako dinhi malipayon kaayo. Kay ang tanan nga gisugo sa Ginoo nako para sa parokya, ako gyung gituman kutob sa akong mahimo. Dili gyud ma-perfect pero kutob sa mahimo. Mao na malipayon kay ko kada adlaw. Ah. Kamo, nalipay mo sa akong gibuhat dinhi? Wa pa mo makapuya. Way kapuy-kapuy oy, kaning magbuhat ag maayo, di kita kapuyon sama na magrosaryo diri kaadlawon. Ah, mga tiwasono naman gina sila pero sa sayuha mga bot kusog ang rosaryo nako, kani panapos na gitingali ni, pero kuan man lagsik man og kayo na mga batanon kay dito na hurot na magkamatay hapit ang mga batanon, way rosaryo rosaryo may panini ang mga tiwasonon kay sa naong ra ba murag tiwasonon kay og sa edad, pero partig kahimsog og ka lagsik alayo ra kay tay. Kamo diyang mga di gyud mo rosaryo nya di gyud mo ari simbahan kay para mo alagad. Oh, dali kay mo masakit. Usahay gud magjogging mo, mukalit lang mo kamatay sa unahan. Ayo ban matugra, patay na ikaugma. Pero niya inoy mga angayan nung takayo pero dugay nung kay muhuman. Kay kinsa may dili humnon, kinsa may humnon na nas Ginoo nga siging daig sa Ginoo, sakripisyo pa kayo. Mao na malipayon kay na kay gipaambit ang maayo. So sugod karon padanaga atong padanagon ang atong kahayag, magbuhat kitag maayo bisan pa man kita masakitan, bisan pa man ang atong gibuhatan og maayo mubaos nato og dautan. Ayaw kahadlok ana kay sa matag buhat natog maayo magsigig-siga ang atong suga, magsigig lambo ang atong kalipay og kalinaw. Itudlo ni natos mga bata ay busig duwa anang cellphone kay para ra ginas niyong kaugalingon. I-off ang cellphone, panghugas mo didto, panglimpyo, tabang, ihatag ang inyong kusog para sa inyong ginikanan o sa inyong mga silingan. Ana, Aron mulambo inyong kinabuhi, kay maglingkod na lang mo, sige na lang imong cellphone. Ang yawa mo'y nipatay sa mga maayo diha ninyo. Gitawag na siyag self-centeredness, selfishness. Wa gyud malipayon sa mga selfish, self-centered people. Manindog na ta mga hayag nga tao.